Di kita matagbaw sa mga butang nga atong makita o atong madungog. Wala kita katagbawa no. We crave for more. Kay in the book of Solomon chapter 1 verse 8 nag-ingon didto, ang tanang butang makahatag og kalaay. Kalaay nga dili matukib sa mga pulong. Dili matagbaw pagtan-aw ang atong mga mata o matagbaw pagpamati ang atong mga dalunggan. Muhatag og mga examples. Kanang imong asawa sa sige nimo tan-aw mapulan gid kag tan-aw. So mangita na sa laing tan-awonon. Mangita kag lain. For sure. O sa pagpaminaw nimo og music. Sa sige nimo paminaw mapulan gid kag paminaw. So mangita na sa laing paminawon nga music. Kay makapuol man. So ingana no. Dili kita matagbaw sa mga butang nga atong makita o atong madungog. So mao nang atong verse of the day karon. So babay mao ra to. Dili kita matagbaw sa mga butang nga atong makita o atong madungog. Wala kita katagbawa no. We crave for more. Kay in the book of Solomon chapter 1 verse 8 nag-ingon didto, ang tanang butang makahatag og kalaay. Kalaay nga dili matukib sa mga pulong. Dili matagbaw pagtan-aw ang atong mga mata o matagbaw pagpamati ang atong mga dalunggan. Muhatag og mga examples. Kanang imong asawa sa sige nimo tan-aw mapulan gid kag tan-aw. So mangita na sa laing tan-awonon. Mangita kag lain. For sure. O sa pagpaminaw nimo og music. Sa sige nimo paminaw mapulan gid kag paminaw. So mangita na sa laing paminawon nga music. Kay makapuol man. So ingana no. Dili kita matagbaw sa mga butang nga atong makita o atong madungog. So mao nang atong verse of the day karon. So babay mao ra to. Dili kita matagbaw sa mga butang nga atong makita o atong madungog. Wala kita katagbawa no. We crave for more. Kay in the book of Solomon chapter 1 verse 8 nag-ingon didto, ang tanang butang makahatag og kalaay. Kalaay nga dili matukib sa mga pulong. Dili matagbaw pagtan-aw ang atong mga mata o matagbaw pagpamati ang atong mga dalunggan. Muhatag og mga examples. Kanang imong asawa sa sige nimo tan-aw mapulan gid kag tan-aw. So mangita na sa laing tan-awonon. Mangita kag lain. For sure. O sa pagpaminaw nimo og music. Sa sige nimo paminaw mapulan gid kag paminaw. So mangita na sa laing paminawon nga music. Kay makapuol man. So ingana no. Dili kita matagbaw sa mga butang nga atong makita o atong madungog. So mao nang atong verse of the day karon. So babay mao ra to.